gagmay nga mga anak, niining mga butanga, ako nagsurat ka na kaninyo, aron ka mo dili magpakasala. O kung dunay tao nga makasala, kita adunay manlalaban sa amahan, si Jesucristo ang matarong. Suwat ni kan sa unang libro ni Juan, 1:2, tudling 1, 2 ug 3. Ang langit ay bundok na malabay ang puno. Ang langit Karon mga higala, aniya kining sugidanon nga naguluhan. at sa Cruz o Diablo! ang langit ay hangin na dalisay ang Bantang kay kanako gahapon nga nagmanda na tong bata nga dauton aron labnihon ang bag atong babae sa may simbahan. Hain ang bata nga naglabni sa bag atong babae. Hain si Chris. Kisa bang Chris kay mong ginganlan? Uhi nyo kaglimod. Kani adto pagkakakim. Murag yung wa ka makailan ako. Ug wa ko makailan nimo. Tugan Kim, hain si Wa lagi tao ko makaila ng giingon ni mong Chris, prani! Mamugos ka man! Suluho na tong duha ang higayon, Kim. Haud ka man di apon, prani! Ikapay mag-isog-isog! Dako ikay nga atraso na ko! Wa ko malimot ni anak, Kim. Wa ko malimot na may atraso ko nimo. Animal ka! Ikaw mo hinungdan nga nung naghikog ang akong asawa! Nagpakamatay ka akong asawa! Aron di ka mo lampo sa paglugos niya! Aw, kung wa pa siya magkikog-hikog, o gipasagdal unta ko niya nga tilawan siya, aw, buhi paginunta siya hangtod karon. Grabing pinangitahin ako ni mo, prani! Pero pakyas ko kay mitago ka! Pero karon, bawi na kay ko! Hangtod karon pobre ka lang gihapon, Kim. Kay kutsilyo lang gihapon imong himan. Babay, Kim! Nalimot gud ka? Kamayo sab kong lakis kutsilyo o dinunggamay, Kim? Ha? Oh. Nasuk-suk noon ka. Chris! Kisa to? Chris! Si Chris gyud lagi. Hinayon ta kag butang, Kim, kay na ay miabot. Kinsa na? Chris! Wow, jackpot. Son, Chris! Kim? Oh, marika! Pagkulo ko si Kim? Ay, agay! Agay! Naputol ang akong kumingking na imong gipaak. Demonyo! Patyong ka ka! Ayaw kong dagan! Ayaw kong dagan! Ito ba ito sa akin? Ayaw ito ikan! Sa akin ang bayan ikan! Ano mga ata? Ito! Nalugo ba na? Oo, yan na. Huwag mo lang sa ako! Ano sila kayo? Dali siya! Hoy! Hindi patay man din siya. Patay ka na. Punta ka mamuntaw. Samboy! Tanawa, Samboy! Puskim! Puskim! Patay na si Puskim! Puskim! Oh, Franny! Hinay, oy! Oh, nakadugo man ka! Naunsa maday ka? Nga nagiputos ni mo panyo imong kamot. Patyon ko gito bata. Kinsa man? Nakitaan na ako si Chris. Pero nakaikyas pa yun. Ipaak na kong kumingking o naputol. Palis man lagi ron!
Di ba lasa ini, oy? Lisa, nakapatay na sa mong tao. Ronnie! Kada lalaki rin kadugo ka na sa sura ng bayan. Ya pintal, bro. Gawas ka malinaon. Ronnie! Ipataas ang duha mo ka mga kabot. Gawas o ampo nga malinaon. Ronnie! Pusilindin ko, Lisa. Wala kayo mo iskamo pa ko. Sikmate ko, nabati ko. Usa ka minuto ang ihatag na mong panahon, di mo ba? Usa ka minuto, kung dili ka magani mo gawas, kuhaon ka kita mo sa bisan unsang bahagi. Ayaw ka gawa. Magkawas na gapon ko. Okay, magawas ako. Ayaw mo pagkakulo. Magawas ako. Kaya, taas na ko, aluhan ko kamag-anabot. Daspa ko ninyo! Kompleto na. Kompleto na tanan. Ni anang walo ka mga dapit umangan nga tagakan sa butang. Nga saban? Ato na ta? Aw, agad ko rin mo. Uy, imo cellphone, oy. Nagtingog, oh. Baw ko. Friday na santa. Friday? Si Franny? Di ako ang presintos polis. Ha? Manong naman ka niya? Nalakpan ka? Ha? Nalakpan ka nga naman niya? Uy, basta na istorya, ha? Layura na. Hilo mo na ako na. Saba sa dimuli. Usap na eh. Nakapatay kong tao. Ha? Oh, nakapatay kang tao? Unsa? O sige. Anahon sa kanya. Magdadog abogado. Ayaw na, boss. Delikado na noon. Maamong pa niya ang negosyo ninyo. Okay na ko. Magpapriso lang ko. Ayaw yung ina, Franny. Nakinahanglan ko ni mo. Paminawa ko, boss. Paminawa ko na ko. O sige. Unsay paminahon ko ni mo. Oh, naghinuktok ka na sa... Sabado karon ng terya? Ay, nahibaw ko. Basta Sabado, may hunahunaon ka dayon. Musagot ka ng terya? Sa unsa man? Unsa man, di ginagato. Oh, iyang gusto ka. Dito niya pa tungon. Oh, bahala siya. Dali na. Terya, kaya pahala ibilin, ha? Bilin. Hindi ka na sa bahay, ha? Ang ako, unta nga. Ako siya kasulti sa personal. Basta di lagi siya musukot. Pagdali na niya. Daliya, simili, ha? Ay, wa ni mo matiwas ang imong giingon nga musugot ba ko. O, unsa man to, Milin, ha? Kuyugi ko sa dakong basura na. O, unsa? Ang itaon na to si Chris. Uy, Milin, imposible kay ka ng imong nahunahunaan. Uy, tuod kay dili gyud ko musugot, Milin. Dili og dili gyud. Dili baya matagaan kung kanus ang mamauling imong mama ug papa. Nayusahay nga kadali ra kaayo. Mamauli dayon sila. Unsaon kahako nila kung watang duha dinhi silang pagpamauli. Ay, asagdi lang. Dili ko musugot nga imong giingon nga mga tutas dakong basura. Pero iatol nato nga mahibaw ta nga dugay manguli ang imong mama ug papa. Ay, ambot di mo, uy. Uy, unsa man ang imong hunahuna, uy. Gimingaw man lang ko. Gusto lang kumutanaw sa looy kayo niyang naong. Ayaw na pala kilag niya. Gusto niya makuha na ito na yung nakakita. Basta ikaw manikay-sikay na kagmaayo. Gamitan ng utok na mong mabuhi ka. Madugay ka ay sa prisuhan. Kinugay tingali. Kinakarga makatong attentive rape na ako. Naghikog ako talugoson. Di balda ko. Nahibawaan man nga ako mahinungdan plus hold up ug tulis kani adto. Nahibawaan nga dili ko kumboy nga negosyo og baboy. Ako man ko tong plantalya ba. Pero giangko din ako para madali. Mas mayo na lang ni. Ibuhi man ko. Di ako pagpaglaom nga makagawa sa gihapon ko.
Ang wa makarga mao ang pagpatay na kus amahan ni Chris. Basta mo lang to ha. Pag nabuhi og imo. Huy. Nakadungog ka ba? Kitsa ba nagitanaw rin mo sa... Franny! Chris! Chris! No! Chris! Diyan ka man taon dongoy! Gano'n ka pa malang ka magpakita, ha? Doon tayo, dito ko ang mata mo nagsiga. Laplin ba? Onsa man? Way problema kung niya ka. Aron musulti kanila nga ako'y nagluba sa imong amahan. Sultihin sila. Sige na. Kaya ako sab silang sultihan nga ikaw mo ay naglabni sa 300,000 ug tablat ang duha. Tingkagol kong samot sa prisuhan pero tingkagol kasab sa prisuhan sa mga bata. Sige na. Tugali din sila. Kaya wala ko'y problema. Buwangkon mandayan ko dong, Chris. Pilay imong bahin sa 300,000. Klaro kay na kung imong naong. Abdik ka. Kusog sab kay kamudagan. Pero makagawas ako. Makagawas ra gihapon ko dong. Ug pangitaon ko gihapon ikaw. Maghuwat ko. Imi, yung tukon ni mo. Paabuton ka na ko. Paduol ko na ko. Paduol ko na ko. I-apil ka na ko. Karga sa akong kaso. Marit ka ko. Marit ka. Muna nagpatay ni Buskim? Na! Oh, ikaw may nagpatay? Ikaw mo nagpatay, bay? Oh! Ako? Ikaw di ay? Nga naman? Insan pala! Bato na yun! Oh! Maglakaw na lang ta! Maglakaw na lang ta! Layo na kita! Yun na! Hain si Chris! Tapos at bangay! Nagdagan gyapon! Tara! Wala daw sa ospital! Tara! Manglabang sa ta! Sundo na to si Chris! Ngadto sa ta ospital! Tara! Ay, pastilan. Dinhi pagani si Kim, patay na di siya. Murag dugay na ng atraso ni Kim ang taong nagpatay niya, Inkoy King. Uy, ikaw ba? Kalit ka man lang og kayo, sangboy? Ang sabay pasabot ani, nga nag-amiguhay na mo si Chris? Amigo na Miss Chris, Inkoy King eh. Gawas pa gyud na. Ni ako kay miduaw nimo. Gahapon pa misabi na hibaw nga. Niya ka sa ospital, Inkoy King. Sige lang, sangboy. Sige lang, pungkol basta buhi lang. Oo niya, hain man haya si Kim. Sayang ba, Inko? Nya, nagpatabang may sa mga silingan, aron mahilo na ang iyang patayng lawas. Intaw no sab si Kim. Ning wahing mga adlaw, nakabantay ko. Kunon sa tinuod nga pagkatao ni Kim. Nahibaw ko ninyo, sangboy. Gibansay mong maayo ni Kim sa mga trabaho nga makadaot ninyo. Labi na kay mga bata mo. Sila ra may mga bata pa. Pero ako, dako naman kong edad, Ingoy King. Lakip si Chris. Si Chris mo'y labing hawd na muntanan, Inko. Primero, wa mahibaw si Chris kung usang trabaho. Pero sa dihang nahibaw na si Chris, mibiya ninyo o may pauli sa among payag. Nakaigo si Chris, Inkoy King. Napugo siya.
napugo si Chris Sangboy tungod sa akong kahimtang. Mibalik siya ni Kim o gidawat niya ang maong trabaho. Nahibaw ko, milampo si Chris. Apan napakyas, kaway na bayran bisan usa ka dako sa giputol nining akong tiil. Tungod kay wa man may pabayra din sa ospital. Pero ang kalampusan ni Chris nga may buhat og sa nagamit gihapon alang na itong mga pasyente nga maglisod og tambal o ingon man na itong maglisod og bayad sa bayronon sa ospital. Sa laktod nga pagkasulti, itong mga kabos nga mga pasyente. Pero maulagi, gikan sa buhat nga dautan ang maong panabang o ang nagbuhat, mao kini si Chris. Chris, dong. O, Inking. Bisan basurero lang unta ta. Apan dili dautan. Sa mga maot o pakaron ingnon nga mga tao, ang basurero para nila hugaw. Apan nagbuhat kog dautan, Inking. Doon na pa ba'y mo labaw pa kahugaw sa dautan? Chris. Doon na pa ba? Inko? Nakasabot kas gisulti ni Chris, Koy? Ikaw? Nakasabot ko. Wa na'y makalabaw sa kahugaw sa dautan, Chris. Ug ang kamatuoran sa tanang kamatuoran, impirno yun ang imong kalag. Impirno na bitaw ang akong kalag. Si Papa mao'y nagsakay sa bagong sakyanan. Wa sila magkuyog si Mama. Kay si Mama nagsakay og taxi. Bisan mo ingon lang unta si Papa nga iyan akong ihapit sa school? Or si Mama ba mo ingon nga iyan akong ihapit sa eskwelahan? Ay, nalimot to silang duha. Kay nakakita bitaw ta. Nagdali-dali sila sa ilang lakaw. Pilmi lang dahil silang malimot. Doon kay nakayong maurag kalimtan na lang ko nila. Sakti lang kod. Ni aman bitaw ko. Gibilin ka man nila nako kay busy manggod kaayo sila sa negosyo. Ay, husto na anak Milin. Nay, ni anay nagpaingon nga taxi. Yes, ma'am. O sa may ato? Sir Franny? Oh, Franny? Oh, Franny! Franny, tawag kay! Oh, ha? Franny! Oh, boss. Sita! Oh, uy! Ni apa lagi ka? Why laing nahibawang gianhi ka na ko? Bisan si Victor, wa mahibaw. Kumusta naman ka, ha? Unsa may nahita po? Naatla lang yun. Nasakpan ako ang gawon sa bata na milabnis imong bag. Kuyog siya itong bata nga mo'y nagsnat sa imong bag. Ug nailhan sa dako mismo ang maong bata. Franny! Nahinaykan ako ang gawon sa bata. Self-defense totong ako. Pero sa ako nang ikasulti, nahinaykan ako. Napatay na ako. Miabot ang bata. Nasakpan ang tanan ako. Pero ang animal, gipa akong kumingking, naputol yun. Mao na kadagan. Ay, kita ka? Nahibaw ka ba kung hain ron ang maong bata? Kung ikaw may mangita, maglisod yun ka. O diya, o sa may status ron? Nagkinalan ka bag-abogado? Naipaw. Itambagan ko nga ang kuno na lang nako ang tanang asunto. Kay may kagayunan pa nga mamubo-mubo ang sentensya. Plus, magbinutan ng kunuhay dito, o mahigayon nga may parol pa.
Awan ako'y bahimo pa. Ampot, kinsay di malas, ani. Kaya di nagad kasundan atong date. Imingaw ang taon ni mo. Mura maganig mo to akong laway nagtanaw ni mo. Fitting kini mong gisulong kasunis. Hulma kay mong lawas. Ha? Mag-antos ka? Nagtanghak magud ka? Kung gihuna-huna pa ko nimo, manakana ka gid unta? Tagbaon ka unta na ako rong adlaw. Kadlamig naman ipuga, uy. Oh, Dota. Oh. Ano man eh? Mga sigarilyo nimo, mga makaol. Ug naay kwartas ilawom. Magamit na nimo para gasto-gasto niya. Oh, salamat. Dali! Hinay, Sam. Koy. Hinay! Hingas lang tagwain mo na! Bisa pa tuyo, aba. Huwag kang iro nga. Ting maista. Dira, Rugby! Dira! Dira! Dira, Rugby! Wag ni taon. Chris, amo lang nang ipangitang rugby kaya amo nang ilabay. Oo, bitaw mo na. Di ba? Di ba, Koy? Oh, taruhan niyo, uy, taruhan. Hay, may Chris di, uy, wak man mo si Chris kon. Kas ka ba nga reta? Ano man si Chris? Wak bes Chris? Hakaw. Ang tarong di sudan nas bugas si Buskim. Ang nahog. Abi na ko bibalit na si Chris. Naraw ninyo eh. Kiyawa na ba ko na? Sakay na eh. Yawan na ko eh. Abi na ko si Chris. Di usaw na to rin rugby. Ha? Samboy. Oh. Nganong niyaman mo? Nganong niyaman mo? Crisanto. Ikaw na resulti sa? Kiring ni Ami kay nami tuyo ni mo. Ni algi mi karon din hi kay mangutana unta mi nimo ba? Kun si buhato na mo aning rugby sa plastic. Kumana ko sa kuwasan, boy. Chris, kumana. Amo nang gipanglubong ang mga rugby. Unsa pa may imong gusto nga among buhaton, Chris? Chris? Panumpa mo. Ha? Panumpa mi? Mura na yung panatang makabayan. Ano man, magpanatang makabayan man, mi? Ha? Panumpa mo! Nga di na mo musuyop og rugby! May lain pa mo toyo? Oh, ikisulti sam. Katubang atong gisabutan ganiya. Dayog anhin natos barang-barang nila ni Chris. Gining, Chris, nagkasabot ming tanan nga wa na yung puyo sa gamay bahay ni Boss Kim. Kay patay naman si Boss Kim. Nya, barong-barong lang na inyong gipuya ni Inko Iking. Nagsabot ming tanan. Kina sila si Tikboy, Tikoy. Kani sila mga layas man eh. In-PE man sila. No permanenteng address man sila. Si Kokoy, wa na siya ginikanan. Kay patay naman. Wa sab siya mga paryente din sa syudad. Ug ako, labaw na ko. Wa sa ko'y mga ginikanan. Kay patay na. Di naman sa kumbalik sa igsuon ni mama. Kay gilad kayo batasan. Pero may lang kong ulatahon. Kami, nagkasabot mi. At tumipuyo sa bahay ni Buskin. Pero kauban ka na mo, si Inko Iking. Magtipon ta dito sa bahay ni Buskin, Chris. Bitaw, Chris. Magtipon ta. Chris? Kamulay puyo, Sam. Ha? Chris,
Mahal kayo ng ingko iking kining barong-barong. Mahal lang sabot na ako ning barong-barong. O kining dapita sa basura. Kining barong-barong, may mitago na ako sa akong pagdagandagan. Ang barong-barong o si ingko iking may misagop na ako. Di gyud na ako kabiyaan ning dapita. Nakabati mo. Kukoy, hibaw naman ta. Kung di gyud si Chris, di gyud na si Chris. Pangnakaw na mo. Masugot ka na tingali ni Chris. Ani may matugtanan sa barong-barong ha. Good morning, basura! Good morning, mga lagyong silingan! Puno na ba sulan ng tubig? Ha? Punahan ninyo mga sulan ng tubig ha? Huwag din sa barong-barong sad! Kauna! Kauna! Mga una! Mga una! Yanda na mo ni Chris ay pamahaw! Unsay sudan! Adobo nga sardinas! Adobo nga lansa! Okay, pagtarong ko ya! Pagtarong ba? Adobo nga buhat kaling! Okay mga bata! Budul! Ako ni! Ako na kuwas buhat o! Binila na to si Chris ha! Binila na to si Chris! Ay, kabaki ako! Binila sa Chris ha! Salin na kada ko kagtiin ka! Adto na mo, Ingko Iking? Doktor, salamat jud kaayo. Daghang salamat sa imong kaayo o sa imong tabang. Pulos ta mga Pilipino, Ingko. Busa kita rasab ang magtinabangay o magbinatiay. Chris? Doktor, daghang kayong salamat nimo. Pag binutan pirmi ha, Chris? O hangtod sa sunod na tong panagkita. O doktor, hangtod sa sunod na tong panagkita, dili ko malimot nimo. Unya, Ingko Iking, ha? Doktor. O saman, maayod ba ang imong pagkabutang diyas kariton? Maayo kayo ang akong pagkabutang, doktor. Adto na mi doktor. Ang tanan mo ingon, daghang salamat, doktor! Sige. Bye-bye! Bye-bye! Hinay lang. Magdugo niya ng pungkol iking. Zat! Huno mga sakiran, hunong! Hunong, kadit! Hunong mo! Kay, mula ba nga mong presidente? May hunong mga sakiran. Bulot! Crisanto? Nganong mihunong man kita dinis gikustra kada kong bay? Kinsa ba imong gili sa sod? Chris? Wa na kyut siya. Hala, abante sunahan kining kariton. Sangboy, muhunong ka na sa kyanan, no? Abante! Sige, abante! Kadiya! Chris, ikaw ang gitawag ko? Hoy! Bata! Crisanto, gitawag ka, oh? Siya kyut yung akong gilabnihas ba? Nakakita na magid ko nimo? Nakakita na ko nimo? Sobra! Nakailan ako yung bata, Vic! Kadit lang kayo. Mga basurera mo, di ba? Oo, mga basurero, mister. Mauling bataang kausa atong nakita din eh. Kaya mo'y mukuha sa atong mga basura.
kining daot nga bata? Kining daot niya bata. Kini siya, kini. Wa may mga basura din he. Wa na sa may magpuyo din he. Hoy! Ayaw mo pag-standby din ha? Kay mga awat niya mo din Ay, pasensya na ka mo ha. Para ba ginayon mo? Mamasura mo, hapit o pangawat. Sige na. Nako na mo. Pamahawa na mo din eh. Grabe sa manultiya. Para magditinood. Sampoy! Dali na. Ruto na. Dali na. Tala mo. Abante! Abante! Ruto na! Kaniya tagani! Tanaw ni mo niya. Katamang usa ka bata ba? Ha? Kadtong daot? Ano naman? Ang uy! Pero nagduda ko. Ay, sa pag nagduda, sa may gidudahan mo, ha? Dudura! Mama Duda! Da, parehas lang tingnan sa kadaot nitong naglabnis akong bag. Ha? Papa Vic? Oh, may kaniya na mo, Emeline. Oh, dali na. May lakon pa na ba ka? May kaniya na mo, Emeline. Unsa inyong gitanaw pa? Katong mga batang basuriro nga nagtuod og kariton. Ha? Crisanto? Katong daot nga batang basuriro? Chris! Oh! Crisanto! Evelyn! Ngano to? Dudura? Emeline! Balik! Emeline! Ma'am Rodora. Ako basta tong bata to, dali! Emily! Kailak sila si Evelyn o kadtong daot niya bata? Ay, pirme lagi ng bataan din, he! Mamasura! Sa din, he, pagunota! Mag-atang si Emeline itong katong daot nga batang basuriro? Ha? Karoon ka lang! Dili na to sila maapsan, Emily. Layo na kaayo. Nay, milabang na sab sila pikas dapling kasada. Iduo ko di mo. Uy, suko kay sila sa mama o papa ni mo. Ganong kalit ka man sa bidagan. Uy, dali na. Ngano man ka, Emily? Unsa may ipasabot? Bata ka pa kaayo, o? Naunsa man di ay ka? Amigo lang, gimingaw lang ko niya. Uy, Buutan man ko diyang naong. Luoy ba ya siyang tanahon? Daot kaayo. Murag dili pirming makakaon. Tanda, dali na. Ano guna, uy? Ma'am, sir. Sakay dire, Emeline! Sakay na, Emily. Sakay na, Teria! Sarhe! Huwag ka ni batasan, ha? May paturatoy ka gid, ha? Pisa kita, huwag ka ni malaka! Huwag ka ni batasan! Ako man siyang amigo. Sukat karon! Ayaw na pakikamigo niya! Buutan man siya. Nga masuko man kaniya, ma. Nagduda ko! Kay parihas ganyan kadaot o parihas yung tinalikdan katong batang milabdi sa kumbag! Ha? Oh! Bisan unsaon ako sa paghunahuna. Katong gingon nimong amigo nimo nga basurero o katong naglabdi sa kumbag, parihas ko sila tinalikdan. Parihas gyud kadaot. Ay, gusto na! Ay, padlong-padlong ka. Ikaw na nag-ingon nga basta basurero, kawatan sab. Kay mohapit og pagawat. Ang akong buot ipasabot, dunay uban nga magpasumangi ng pamasura, kunuhay mga basurero, kawatan sa biyay. Gusto na! Dugay na bitang wa makahatag og panahon sa atong anak. Dugay ng panahon nga wa ta makahatag og oras sa atong anak. Usa dili,
maayo nga magsige kasama kang Emeline? Ha? Rodora? Tibanay ka na, ha? Di ko gusto mo, sampa ka na, Rodora! Dako nagkalainang ka ni adto og karon kun itandi sa karon, Victor. Musugot pa lang ta nga kining atong anak? May amigo nga basurero? Lahi na nga magkahimtang karon sa kani adto og karon. Kay kita may kaya na taron, Victor. Kwartahan na ta. Adonahan na ta. Dato na ta. Di na ko gusto makakita ni mo, ha, Emeline? Nga magsuod-suod ka sa mga taong ubos kay na to kahimtang? Di ba nila? Sige na! Asa man ta? Ato ta sa gawas mga on. O human na tong kaon, pamalitan na tong mga mahalong gamit si Emeline. O sige, tada. Gusto na ko nga ma-level na kining atong anak sa ubang mga bata nga mga adunahan. Ato na may Chris. Ingkoy King. Mga to na lang, Chris. Muduaw mi ninyo ha. Ingkoy King. Salamat kayo, Sangboy. Kalusta man ka makatarong og litok sa kong pangansa, Ingkoy King? Sige na. Lakaw na mo. Samboy! O lagi, Chris. Di na lagi. Di na lagi, may Chris. Di naman kung may good. Tamis pa, di na lagi. More pa o. Tana mo, tana. Chris? Nga ano ba kanto, ha? Unsa ba ipasabot atong dili na kuno sila? Dili na sila mo hingos og rugby. Ha? Nga ano man? Unsa may hinungdan? Unsa ba? Nakatilaw na sab sila sa imong puspos? Katug na. Gabiin na. Niyakyapon sa kong una-una katong babae, Inko. Gusto kong mangutana unta nimo. Karon, sultihi ko. Ngano mang nagsige magtuto katong babae kaganina nimo? Katong gikan na itong nindot kayong sakyanan. Siya ang gilabnihan akong bag, Inko Iking. Ha? Ginoong Diyos. Tulin nga may labay ang daghang mga adlaw o gusto din si Hana, si Franny. Ako magdaho nga, buwanhi ka. Dito man kus pagpakanaog na sa imong sentensya. Mao na kining katapusan natong kita, Fran. Ni ako, aron magpasalamat gihapon nimo sa imong kaayo nako. Og sa paghatag nimo nakog sakit sa dughan. Mao ba? Hey. Samot mga kasiksi, oy. Dali na bi? Sabak ako diri. Padoor ako. Dali lang ko, oy. Nga naman di ay? Muangyo ko sa gwardiya nga masudlon ka diri. Napay mga habol nga dituyo ug pasalipod diri sa akong sud. Dadoon na ba ni Kusmunti? Unya? Ato talito bi? Gimingaw ko na imo? Di na mahimo, Fran, oy. Di na pwede. Ha? Usa ko na pwede? Elisa, mas nalimot ka. Ipatay bin ako sa room tungod lang nimo. Aron masulo ka na ako. Unya karon, di na pwede. Ako'y angay mo ingon anang adi, pwede mo balibad ka na ako. Muhangyo ko sa gwardiya. Kamusod ka diri. Di na lagi. Elisa, May trabaho na ko og bar. bantog rang mura kag kanding. Nagsigig usap og chewing gum. Kinaade kas bar. Unya,
O nagdaakas bar. Ganun din ay man pwede. Gimaintain ako kwartahan, Fran. O pinangga kaayo ko niya. Usa? Iya na lang taan ni Fran. Elisa. Ayo-ayo dito sa monte. Goodbye, Franny. Pangyuan ko ba? Bisit kadiyot lang. Kimingan kay kunimo. Han! Han! Ipaila-ilate ka sa bag-o na kung palala, Franny. Ano, honey? Honey? Mauni siya, Han. Akong giingon ni mong akong ex. Si Franny. Franny? Si Francis. Ha? Oh! Parehas man mugngan. Francisco. Franny ka o Francis siya. Ayaw ka bala ka o kaguol. Buskon ko siya ngay. Busgon ko siya sa akong pagmahal. Guard. Papawaas ng duha palihog lang. Guard. Papawaas sila. Kay basig batuok na ko ni babay. Mao ba? O lagi. Ganong dili kun mata. Sige. Ikaw may nahibaw, kay ikaw may pagadur sa atong income, sa atong livelihood. Unya, okay ka? Ay, gano'n kong dili. Kana pa'y may ikaw galingon ng sakyanan? Si Mimilin, doon na siya ikaw galingon sakyanan. Nga mo hatulog kuha sa eskwelahan. Emilin! Emilin! Ay, Emilin, day! Ano na? Ay, dali, day! Yun, malaog ta sa ubos! Ngano man lagi nang? Oh! Ikaw na ni mong tutukan, Milin? Hika pa! Hika pa ang bago ni mong sakyanan. Bag-o ni? Mao kini mo haturog mo kuha ni mo sa eskwelahan, anak. Oh! Mura ka magwa malipay. Huwag ka ba malipay nga may sakyanan ka na? Thank you, ma. Thank you pa. Mubalik na kong sa kakay. Nag-study pa ko. Balik na mo sa taas, Terya. Ay, tana, Emily. Excuse me? Murag. Huwag malipay. Wa malipay ang atong anak. Kanahan. Ngayon na siya maliwat. Ang uban, mulong payat sa kalipay. Ang uban, magkarakarang mo sa kay dayon o magpasuroy-suroy. Kanahan nga pata. Pahala siya. Emily. Wa man ako kinhangla na ang bisan unsa nga mga butang ng teriya. Ay, Ang ilang untang pagmahal ug pagpangga. Dugay na sab. Sukad atong gipamalitan ko nila og mga mahalong gamit. Wa na gyud sila magtagad nako. ay. Pero mahal og pinangga kanila. Sigurado ko, anak. Mura man og dili. Kay si mama lahi gyud kayo ang iyang tinagdan nako. Gintaha og gamay si papa. Pero si mama, dili na gyud managad sa iyang mga amiga ug mga kaila. Pero kani adto siya magsiki og pamaylo og kwarta. Igigsakay og taxi, Evelyn. Kaukalingon na yung sakyanan. Doon na pag yung driver. Oh, Evelyn, naminaw ka ba nako? Oy, oo, sa imong gilingi sa atong nalabi. Para manayabon! Para manayabon! Oy. Oy, Emily! Asa ka, oy? Crisanto! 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 Ayaw nga pagyakaw! Crisanto!
sakyanan. Oh! Ay, nagkalabang na si Crisanto. Tuwa na siya sa Pikas Daplins Kalsada. Nangay kayo basuras-basurahan. Crisanto! Crisanto! Oh. Nang Teria! Milingi si Crisanto! Nakabati siya! Chris! Crisanto! Mitanaw siya din ni Emeline! Crisanto! Crisanto! Chris! Nang Teria, may wara-wara sa siya. Nang, may bihas ka sa basurahan. Mula ka ba siya ng Teria? Ay, oo! Mulakaw na siya, nay! Gitood na niya yung kariton. Pero, nagsige siya glingi din eh. Ito, na siya. Gipahira niya sa iyang gisulob ang iyang naong. Sagdi lang. Nakakita naman ko niya ng Teria. Tana lang. Tana. Hangtod karon di pa kay ko ng Teria. Hoy, Uwa si Teria. Ako may kuha rin mo. Gihapit ka lang nako. Saka na. Larga. Unsa ka to? Hangtod karon nalipay ka? Wala nalipay ka man? kay naanak ko'y sakyanan para sa eskwelahan. Oh, nalipay day ka. Sabi na ako ni Papa nimo, mawa ka malipay. Nalipay, uy. Yay! Pila na lang kaadlaw ang pabutol. Mamalhin na ta sa bago na tong matahom o dako kayo mabay. Si mama na lang nimong mikuha ni mo ganiha, Emily. Kay hapiton ka lang kuno niya. Hapit ko masakpi ng tirya, kay abi nako, ikaw ang mikuha nako. Uy, nga naman di ay. Kay hangtod karon, labihan kaya po na akong lipayan nang, kay nagkita naman mi si Crisanto. Bisan lagyo ay lang. Nagduo man ko nga ikaw ang nagkuha nako ng tirya. Si mama man di ay. Gitubag na ko iyang pangutana ng unsa hinungdan nga nung nalipay ko. Ako siyang gitubag. Kay may bago na kong sakyanan. Ay, apir! Oh. Hangtod karon, lipay ko kaayo ko ng tirya. Ng tirya. Uy, utsa ba? Matumba ta! Ayaw ko gaksag hugot! Matumba ta ba? Ingko, huwat lang diya ha. Dado na ko diyang panihapon. Ana ta mga on sa imong higdaanan. Ingko, manihapon ta. Ibutang na ko dinis bangko ha. Ay, kadiyot. Bangunan ti ka. Ingko, kainit ni mo, uy. Ingko! Unsa man ni Ingko? Dugo! Dugo. Dugo. Kumustas Ingko iking, Dok? Siya may akong iistorya ni mo karon, Chris. Chris, nahibaw ko kung unsa nimo kamahal si Ingko Iking. Mao nga kinahanglang mahibaw-an gyud nimo ang tinuoray nga kahimtang sa tiguang. Kanser sa baga ang sakit ni Ingko Iking. Gikasubo nako. Sakit yun kaayong paminahon, pero ang tinuod, duha ngadto sa 3 na lang kabuan ang tagal sa iyang kinabuhi. Chris?
Naamang kahit tambal. Mayo patingalis ingko. Way tambal nga makaayo sa maong sakit, Chris. Naalagi. No. Wa, Chris. Doon na lagi. Chris. Doon ay tambal. Tambalis ingko-iking. Ay kabalaka. Mabayran ko kining ospital, doktor. Chris. Naapay kwarta nga nahibilin sa inyong gibilin din sa ospital. Kadto maoy atong gamiton. Apan kutob sa maabot. Dapatan ko gihapog tambal ang tiguang. Apan tambal nga maiban-ibanan na lang ang iyang gibating kasakit. Apan kon mamaayo pa siya, gikasubo na ko, Chris. Dili na siya maayo sa iyang sakit. Salamat, doktor. Salamat. Asa ka man, Chris? Nganong bation mangyugog kaluoy ni ining bata. Dili gani ko igbahong paryente. Ikit pamuntan na, Sam. Nasis may putan eh. Nagtanaw ni Inko Iking. Chris, Chris, unsay sulti sa doktor? Mulakaw ko. Asa? Mukuyog mo? asa man, Chris? Asa ta, Chris? Sunod mo? Upay. Sabay. Sabay. Tana mo. Sundan na to siya. Sugas sa bulat ko ni Chris, eh. Tuwan na siya sa ilang barong-barong. Tana mo. Chris, nanong niatasan yung barong-barong, Chris. Usay buhato na to din eh. Chris, mag-unsa man ta din eh. Amigo ta? Oo, amigo ta. Siyempre, amigo amigo. ta tanon, manggot. Kitang tanan, amigo. Amigo kita, Chris. Amigo ta ka, Chris. Amigo ta. Napa ba ninyo ang gitudlo ni Kim nga rin nato? Oo, Napa man, napa. Nagkinahanglan sa atong tabang si Inko Iking. Tabangan na to si Inko Iking. Gamito na to ang pagpanglabni. Sige. Sige. Gamito na to ang pagpanguot. Pasayloa. Pasayloa! Pero, nga naman. Kalit kay nanawag ang kumpare ni Papa Victor nimo. May dinalian silang meeting. May dili ko iuban ni Papa nimo. Pero kinahanglan mas ang mauban ko. Ma'am, si Mama Sapoy. Terya, gisaara na mo si Milene nga manuroy karol. Pero doon ay dinalian nga meeting. Ay, ibili na mo si Milene mo, ha? Ikaw na bahala sa bata. Pagustuhin siya kung unsa iyang gusto. Ni ay daghang kwarta, oh. Oo, ma'am. Ang? Ganihan ako naghuwat ni mo. Gisutyaran ni Mosteria? Mana. Anak, si Teria una ang mag-gam ni mo, ha? Pirmi man na pa. Kasi mo ibahala na ko. Hoy, baba ni mo, Milin. Sagdi. Pasagdi na nga ito, anak. Okay. Mabawi na niya, Miss Mama ni mo, ha? Dali na, Victor. Bahala ka na ni Milin, ha, Terya? Ma'am. Sige, ito na, May. Saba ba niyo? Maihapra man nga magkakuyog ming tulo. Ay, isigsag di na lang, Kod. Maanad ka ran ako. Ay, magtabaw-tagpaduro eh. Ay, di ay tagkang kwarta, oh. Sige, ha. Mag-ilis na ko, ha.
Ay, madugay ani. Iyaan kung ako'y imong inahan, Emilin. Ug madugay sab ani. Si Abon, maaansad nga mo'y imong papa. Madugay pa yun, ani. Maaan yun kung dato sab. Unyag madugay pa yun, ani. Makaingon sila nga may anak kong guwapa kaayo. Oh, unya ha? Asa may gusto nimong atong suruyan, iha, anak? Ang hayan ba kung paminawon, Abon? Ay, ikaw, Abon, no? Sukad pa yun sa unang adlaw nimong nanarbaho nila ni Sir Victor og Ma'am Rhoda. Igham ragyo imong tubag kung pangutanon ka. Ay, bitaw, Milin. Asa ang gusto nimong suruyan, ha? Na, manakod ka man di ay, Abon. Uy, wa na tingog si Milin. Sa simbahan among eskwelahan. Kay manimba sa priyo ng akong mga classmates ng Tirya. Ako'y bahala nga mulab ni. Makwintas og bag, ako'y mulab ni. Unsay akong buhaton, Chris? Kung maapiki ko, ilabay na ko din mo ang bag. Kung bag mangani. Kung kwintas mangani, akong malab ni. Makpiki ko, ipasa na ko nimo samboy. Way problema, Chris. Ayaw kalimot ha. Humanjo na kong pasa nimo. Musamot sila kalipat. Kay imo nam sa ning ipasa nga to sa lain. Dayon ipasa nimo rin ako. Unya, mag-abot ta sa ilang kim. Okay. Mga kortahan ang nanimba din eh. Pulos di sakyanan. Tana! Huwag ka lang din, Abon, ha? Hapit na magsukod ang service. Tana, Milin. Milin, dali na. Nang Tirya? Oh, ngano? Kinsa imong gitanaw? Si Chris! Ha? Naa si Chris! Naa si Chris? Hain man! Kanang laki. Unsay imong buhaton, Chris? Kuuton ako ang pitakas iyang luyo. Kanang babae. Hilo ang gisulob. Kanang maldito ang strictang dagway. Bantay mo samboy. Oh, kanang duha? Imong igol? Oh, bantay mo. Arin ako. Oh, ang ngaling Krisanto eh. Duha ang iyang igol. Chris! Oh, oh. Chris! Hala, nakuotin niya yung pitaka sa laki. Chris! Oh, dali na. Ako ba? Gado na, Milin? Ako ba? Kamatay! Ginoo ko! Kamatay! Nasangisaon mo! Nakuha na di ay. Kuha tayo na eh. Wala kini kabantay. Unsa ko ninyo pagkabantay? Nga kalit man kayo. Murag kilat. Tupihan ni Chris no. Dali sa king nawa eh. Kusog kayong dagan. Tala, mula sa head out. Sa bahay ni Kim. Paspasin yung dagan. Tanda, musod na ta sa simbahan. Milin? Mamauli na lang ka ng Tirya? Oh, Milin! Oh, Milin! Dili na ko mo simba! Ay, unsa man tong among nakita ni Chris, uy! Naabot na natin sa bahay ni Kim. Huwag na tumapsi si Chris. Grabe na kang budagan no. Ito sa kang budagan. Gusto ko kang budagan. Abot na ito sa itong hideout. Huwag na tumapsis Chris. Chris! Chris! Sod mo! Tempa! Tempa ka nit, Chris! May hangos pa rin tayo! Mga bata! Sam! Samtang naapa mi sa sul sa barong-barong. Bantayin ninyo din yung palibot, ha? O, Samoy! Basig na sundan tag mga pulis!
Ako klaro kong kwintas, be. Kuptan ako ang kwintas, be. Chris. Oh. Wow! Kukoy! Oh! Saan? Naglagan ng kuntasan ng lab ni. Saan? Bahala ka, di mo. Dawatan kwintas, Chris. Ibutan sa lamisa. Oh, tagay lang agi, oh. Ni ang pitaka atong lalaki, oh. Chris? Hil nga, Samboy. Ako? Ako yung mutanaw sa sudan ni Pitaka? O, laki, ikaw may pahil mo ni Chris. Ito. Kiyamat ko, Dani. Ano yun? Why so, Samboy? Hala! Hala! Ipon ako. Sige. Ipon ako. Sige. Ipasa yun! Pulos bagong kwarta. Nipis tanahon. Pero 4,000 tanang, Chris. Ano? Ang kwintas. Kining kwintas? So ito ka, Samboy. Kung asa na ni mo dada. So ito ko, Chris. Ikaw na bahala, anak. Okay. Kuyog ko, Tikboy. Ting. Sige. Kitang tulo si Tikboy. Magkuyog. Og, Kukoy. Pili namin doon si Chris. Maghuwat namin ninyo, Samboy. May pangutaan na ako ni mo ba? Nahindom-nom ko atong bata sa mga babae. Lakaw na mo. Gitawagan niya, Chris. Lakaw na mo! Ah. Sana mo? Ano naman, Chris? Chris? Wala ko'y ugma ko'y. Wala ko'y ugma. Oh. Chris. Wala ko'y ugma! Kalain ni Chris. Gusto na, Ada, Milin. Ganiha ka na nagbalik-balik, Ada. Gusto na. Hasta ko nakalitan sab ko. Nakita yun nato kung unsay ang gibuhat. Hasta ko. Maglisod ko pagtuong ang gibuhat kadto ni Chris. Ngano ka? Karon na hinumdum na ko sa nahitabo sa di mama mo. Ha? Matod niya, usa ka bata. Niwang nga batang lalaki ang milabni sa iyang bag. Nang Teya. Gusto. Uy, dili ka si Chris Rasab ang naglabni sa bag ni mama ni mo? Si Chris. Nasa may bintana. Suot mo. Chris? Chris? Oh. Deo. Mahal di kayang kwintas, Chris. Ambot kun sa ahensya pa ito giprinda. Dako gitog dawat. Pero kay suki man ito sa mga snatcher na ito giprinda. Oh. 30,000 ra. Oh, niyaw. Mangayo magbahin? Mangayo ba magbahin? Oh. Uy. Di man. Di mga magbahin. Wala wa. Dili mga igbahin, Chris. Dili, oy. Mulakaw ka? Kuyog ni. Asa man ka, Chris? Sa ospital. Gusto na kong mapauli. Kimingaw ko sa itong barong-barong, Chris. Kimingaw ko. Mingaw na kayo sa basura. Pauli na ta dong. Oing ko. Mauli ta. Mahimo nga makapauli si Iko Iking, Chris. Karon, doktor? Bisag karon dayon. Ang bayranan? Wa ka mo'y bayran sa ospital og nako. Nabayran na sab ang mga bill tungod sa hinabang nga naapagani na habilin.
Magkapaulit na si Inko Iking. Apan, ayaw kalimot ha. Milagro na lang kung makaabot og 3 ka buwan si Inko Iking. Unsa man na nga tong auto? Unsa? Ingo? Naa ba nga tong auto? Saan ka? Di mo good maklaro na imong sulti. Kaya nagmaskara mo na yung bawag ilong. Oh? Naamo lang ko, tanawa. Narang auto, ang kariton. Okay. Dungano na tog-al sa Ingo Iking ha. Pwesto mo, pwesto. 1, 2, 3. Hinay, kumadakdak ko. Butang. Sini lang ha. Okay. Pandaro na to, Ingo Iking ha. Brum. Larga na ta. Brum. Hinay. Mabangkay din akong auto. Pagko para ba ni? Koy, mandakaw mi Sam. Musugot ka nga mo ibilin una dinis barang-barong aron mo mutan-aw ni Inko Iking. Binil lang kong pan nga bahog-bahog, Chris. Ako ni bahala ni Inko Iking. Asa man day mo? Kinanglang punduhan ako og kwarta sinong Iking. Unsa may sakit ni Ingo Iking, Chris? Himatyo na si Inko Iking. Ha? Unsa ko himatyo nga lagsik man kayo na si Inko Iking? Himatyo na siya. Taas rang 3 ka buwan sa iyang kinabuhi. Maumaning kamot ko. Nga punduhan siya og kwarta. Alang sa tanan niyang kinahanglanon. Manguot og banglab ni sa kurong adlaw. Ingo Iking! Inko Iking! Anak ko ba? Anita, pagilugan niya ako ba? Nagkaptan ako yung nakamutan eh! Dali na siya makabuhi! Magsama ko kini! Ikaw! Chris! Animal ka! Dili ka magkabuhi! Magdanat ka sa basuhan! Sa isang banday, may hain siya kusilyo! Kagkuyaw lang kundi ay mo, Chris! Sabi, nagiputo lang isling si mong bag! Tutuki kog maayo. Hinumdumi kanunay. Ayaw yun kalinti kog giunsa ninyong akong amahan. Animal ka! Hayop kang butaa ka! Chris! Ulit ka amat ko ng mga tao, Chris! Tama mo! Ayaw ko ninyo kalinti. Kaya di ko sabay tabo. Kakamo akong kalintan. Tanda lagi, Chris! Pulis! Ayaw, Francis! Sa iyo, ha? Yan ay pulis! Oh, daos na po nili. Wow, sir. Daos na po. Mamahal pa niyo. Uy, nahitabo, sir! Wa! Lisa! Oh, hapit mo ko na tanan din ng tanaw ninyo. Nang hunong mga nisla kay kamura di tanaw. O sige, tamo. Tukan mo. Naglalis lang mining akong bana. Amo na ni problema, sir. Sorry, nahasol ka. Lisa! Biyain na lang may palihog, sir. Oh, sige, sir. Ma'am. Usaya lang ninyo dito sa inyo ang kagalingon. Oh, Lisa! Sasakyanan, Francis. Tema! Huwag ko makasabutin mo. Bisan ka ba? Pasabton ta ka. Manakay na ta sa imong sakyanan. Oh. Okay. Karon, sultihi ko. Pasabta ko. Usa man. Imong anak katong kawatan. Paminaw.
Kung ipadakop na to kadtong bataa, ako mo ay delikado, Francis. Namatay ang iyong amahan tungod na ako. Unsa? Kung ipadakop na to kadtong bataa, delikado kay nga iyaw sa isulti ang tinuod ko noon sa hinungdan nga namatay ang iyong amahan. Francis, dili ka buta kung diin ko ni mo punita. Naingon ni atong akong kinabuhi, wa ko'y laing mahimo aron mabuhi ko. Human sa kamatayon sa amahan itong bataa, wa na'y klaro ako kinabuhi. Tungod kay saka anong kanaugan lang ko sa lalaki nga mo'y akong kauban sa hitabo o mo'y rason ka nung namatay ang amahan itong bataa. Sa'yo na kaing sabton ang gisulti na ako ni mo, Francis. Ayaw na ka nagdaginuta. Dili na ba ka gusto nga maong ka kining tinago-tago na itong relasyon? Dili og dili gyud ko mo sagot. Bahala lang unsa ka kaniadto basta karon ako ka lang, Lisa. Sorry. Kalimplan na itong nahitabo. Tamay na itong katidara. Sapian ka man bitaw, Francis. Oh, ngano ka? Time pa. Unsay mong gihikap sa luyo ni mong bulsa? Yun na. Animal. Wa na diri ang akong pitaka. Chris, ako may nagkukutan ng pitaka. Atong laki nga kuy gumabahay nga kailan nimo. Wa ko'y labotan na. Kung unsi ako, maway ako, Sam. Ang tinuod, Chris, nag-agad mong kunin mo. Kami, nag-agad mi nimo. May respeto mi nimo. Kung wingon ka nga, ikaw may magbuot kung unsaon ni. Masugot mi. Kung sa'yo mong gusto. Bahala na ka. Ikaw bahala nang nakuot ni mong pitaka. Salamat, Chris. Anong lain ka man nagtinanawan ako? Kung usab ang imong nahuna, sige lang. Okay ra ko. Oh. Anan mo pitaka, oh. Di na mao. Ayaw kalimot sa atong sabot. Oh, wa ko malimot, Chris. Wa Sa may albiya malimot. mo. Laki, wa may malimot. Wa na rugby. Wa na marijuana. Samutan na siya po. Dali ra mapugo katong edad, anak. Kutob ra pikas iskina nga atong kinabuhi, anak Chris. Ano siya po? Salamat, anak Chris. Sabto na to si Chris. Nagpundo siya para ni Inko Iking. Gusto kayo may daot si Inko. Anam-anam siyang naluya. Bisan doon na pa'y pirmising gitumar. Paminaw mo. Dugay na kay kung wa na makapauli sa amo. Bisan kami, Sam. Bisan kami. Dugay na sab kay kung wa na makakita sa mga ginikanan. Naamoy mga kwarta nga magamit. Nara ninyo kung mupauli mo. Basta ako, mupauli ko sa amo. Gimingaw ko lang papog, mama. Ug sa akong mga igsuon. Chris, mamauli mi sa amo. Chris. Amore na mi, Chris, ha? Maayo mo. Napa mo'y paulian. Sige. Magkita pa ka ta? Mubalik pa mo din, eh? Depende. Mag-agad lang may specials baat, ani. Oh. Ipuno niyo. Oh. Lah, imong giban na ng imong nabigo, Chris? Sige lang. Ang importante ka mo. Ang maayo unta. Madili mo mamalik din, he. Ha? Ha? Ano man? Ano man? Niya din he ang tanang dautan. May kay kang misulti, anak. Pero ikaw, magpabilin din, eh. Sagdi lang. Sagdi lang. Wa naman sa ko'y ugma. Chris. Chris, dako magbintaha na ko. Kay may pamilya pa man mo. Ako wa na. Naaman tuod si Inko Iking. Pero ibat yun. Mugakos ko ni mo. Chris, dili ko malimot ni mo. Chris, ayaw din niya. Chris, ito na mi. Ayaw mo. Ayaw na magbalik din, he.
Ayaw na yun. Ato na, mi. Chris, Kumustahin ko? ura nag-alam na ko kaluya. Kapoy naman dong. Inko. Salamat Salamat nimo. Kihukas langit nga rin ako. Nahimo kang panalangin nga rin ako. Wa ko'y anak pero ihatagan kog anak sa Ginoo. Ihatag kag yun sa Ginoo nako, Chris. O hinumdumig yun eh. Di ata pabuhi sa basura. Busa. Basura usap ang ilang pagtanaw, pag-ila nato. Pero bisan ingon ining ilang pagtanaw, pagtuon nato, nga kita hugaw ang bugtong ragyod natong ikapamatuod nila nga sayop sila. Mauragyod ang kalimpyo sa atong kahiladman. Mao ka na ang atong puhunan. Di mani, mudako ka. Dili mahimo ug mahitabo nga magpabilin ka lang sa kabata. Mudako ka ug mahimong tao. Bisan ingon ini ang atong kahimtang paningkamot. Magpabiling limpyo ug layo sa daotang butang ug lihok sa kinabuhi. Karon tubag ako. Ayaw pamakak. Isulti ang tinawad. Buutan ka ba, Chris? Dili ka ba dautan sama sa mga kabataan nga naglaroy-laroy sa kadalanan? Chris? Chris? Buutan. Salamat. Salamat sa Ginoo. Buutan ka gudi ay. Mihila ka? Mihila ka? Man. Hain man. Diara, doktor. Chris? Liya ka? Nga naman. Ala, doktor. Basin si Inko Iking. Sige, doktor. Kanaon lang mo. Musulan ko na inyong Chris. Mangita lang kong tarong kaparkingan. Dali, Chris. Hain ang inyo, Chris, ha? Kana, doktor. Kanang barong-barong? Oo. O sa pa imong tanaw ni Inko Iking? Inko! Mitingog man. Sultihe ko, Chris. Naon sa manday siya, ha? Nganong miadto ka man ako sa ospital? Di patuman man ako siya tambal, pero iya mang ilawa ang tambal. Iyang isuka. I-injeksyonan ka, ha? Inko Iking, ha? Nganong gitutukan manimog maayo si Inko Iking, Dok? Dali sa gawas, Chris. Nganong naging imong gitutukag maayo si Inko Iking?
Dili na mo dawat og tambal ang lawas ni Inko Iking. Mibaliban ng iyang lawas, Chris. Mubalik ko sa ospital kay doon na pa ako'y atimanunod dito. Chris, salamat ni mo, doktor. Dagang salamat. Pahibaw ako kung sa'y sunod mahitabo. Ha? Arin ako. Guard? Tada. Doktor. Dong Chris. Aray na mi, Dong. Inko? Kaon na Inko Iking, ha? Inko? Unsa man ang imong gitanaw sa atop? Inko? Nganong wa man ka mamilok? Unsa may imong gitutukan sa atop? Inko? Naku, gibiyaan, Inko. Inko. Inko Namatay gyud si Inko Iking. Midugok ang mga lagyong silingan sa diyang nahibaw sila na namatay si Inko Iking. Wa nila pasagdi ang batang si Chris. Nagihayog lakaw ang mga silingan aron hikayo ang ikinahanglan alang sa paglubong ni Inko Iking. Apan di jud kalikayan nga magkinahanglan og kantidad sa kwarta. Nakadawat og hinabang pinansyal si Chris. Ug unya gilubong si Inko Iking. Human sa lubong ni Inko Iking, nag-inusara na lang si Chris sa barong-barong. Chris? Dagang salamat sa inyong pagtabang nga malubong si Inko Iking, Manoy Inting. Kita rin magtinabangay dong, dinis basura. Kaya taga-basura man ta, Chris. Kami sa bitaw. Nagkalitan ming tanan din sa basura nga magipanghatag ka namong tanan. Hindi na lang ko mangutana kundiin mo ni atong inyong ipanghatag. Basta kay kaming tanan, nalipay gud mi dong. Hiba manggod kita nga kitang tanan dinhing namuyo sa basura. Pulos tabanganan kay makululuoy man kayaw ang atong mga kaimtang. Ano niya sa may imong plano dong? Biyaan ni mo kining barong-barong ni Anhing Inko Iking? Dili. Anhira ko din Manoy Inting. Mabuhi ra ko din Ika na lang usa. Manoy Inting. Misalig ko nimo. Buutan ka. Wa ko magkinahanglan ani. Ikaw nang bahala, ani. Kadagkanin ni ko sa tong Chris. Daghan na. Para na to, kay kabus man ta. Kwarta ka na ni Inko Iking. Magamit ni. Ayaw panghatag og kwarta. Pagpalit og mga pagkaon sa tanang namuyo dinis basura. Chris, bisan kinsa sa namuyo dinhi, hatagi og tabang kung nagkinahanglan tabang. Kabata pa in taon ni mo. Nga may pagbati o gunahuna sa pagtabang dong. O gihapon, di ko mangutana kung diin kinikikan. Apan ang ako nasabtan, nga gikinahanglan kini sa mga tao nga ni magpakabuhi sa basura. Hinaot pa unta, kauban kagihapon na mo dong Chris. Hangtod sa imong pagdako. Hinaot pa unta, dong Chris. Salamat. Ay, Dili ni ako, oy.
Osbo na ako, nga diin taon ni na ako. Supusa paglinya mo, linya. Paglinya mo. Linya. Sige. Naglinya ang tanan namuyo sa basura. Ang tanan nalipay tungod sa taragsaong grasya nga miabot kanina. Apan wa musulti si Inting kundi hindi ka ng tanan. Ganila ra ka man Inting? Ay, dili magdugay dong. Uy, namasura ka di ay. Oo. Muinom sa kog tubig man Inting. Wow, init manggod. Unsa man imong tuyo kalihog man Inting? Bisan giun sa kunila og pangutana dong. Wa gid ko mosultis tinuod nga ang tanan gikan sa usa ka bata lang nga mao ikaw dong Chris. Naapod sila? Natagan ang tanan? 15 kabubungan tanan dinhi sa basura ang nakalawat sa grasya dong. Tagsa-tagsa ka bakit bugas ang kada bubong. May tagsa-tagsa ka karton nga grocery ang matag pamilya. Gisusin ako ang tanan. Sa pagkakaroon, mga bago na intawag mga tsinilas ang gikan sa mga hinikanan ngadto sa mga kabatanunan. Unya, may nabilin sa imong gihatag ug ako gihapon ning kipahin-bahin dong. Sabi ni mo dong Chris, pastilan. Ang uban in taon, mihilak sa kalipay. Tigako sila ang tagsa-tagsa nila ka bakit bugas. Ilahin taong giyagkan. Intaon sab. Matod pa nila ay, kung kinsa man kuno ang mihatag sa maong grasya, nagpasalamat sila. Ug matod pa gud nila, ilang iampo ang naghatag sa maong grasya. Og di ay nahibilin sa kwatang nga akong iapod-apod nila dong. Ibalik na ako ni mo diha dong. Ayaw man Inting. Di anak ni mo. Kinilay akong isulti. Dili na ako ang Inting. Dili na ako Dili ako ang tag-iya anak. Dong Chris. Di anak ni mo noy. Gisuwat na ko aning papel ang tanang nahatag na ko sa 15 ka pamilya dong. Basa lang dong Chris. Nadya ang tanang kuntada. Pasaylo ako man Inting. Di ko makamaong suwat og mubasa. Way nahibaw nga katong tanan ni Chris. Apan doon na pagduda mga katawhan tungod kay makausa ni ana. Gisugo na ni Chris sa samboy nga manghatag og kwartas taga basura. Mga usa ka adlaw ni ana, gikan nga namasura si Chris. Doon na bituyo ni mo, nadisgrasya nga akong bana og anak. Samtang namasura sila sa kalsada. Nadamagal silang dog sa kinan ug ipasagdan lang silang bilingda sa kalsada. Kaya nakadamag, mipadayon sa pagpadagan sa ilang sakyanan. Hain mo sila ron. Tatuwa sa ospital. Balik mo sa ospital. Mangita ko kinsay makatabang ninyo. Ay, asa ka magitag makatabang na mo, Dong Chris. Lakaw na mo. Muabot lagi ang tabang. Huwat lang mo sa ospital. Sige na, lakaw na mo. Balik na sa ospital. Inting! Paglakaw na mo. Paglakaw na mo. Dong Chris! Lakaw na lagi mo. Sige na. Ato na, be! Sige naman ka, oy! Sige naman kita! Dong Chris. Huwat ako din sa akong barong-barong na Inting. Chris. Huwata lang yun ko din Sa langong taon, sa kanyang tao sa syudad, way nagtuo, way nagbantay nga ang sunod, mahitabo, inguni ini.
Chris, giyati man na sa ospital ang amahan og anak nga basurero dong. Daghan kuno kayong salamat. Ug nangutan na sila, kaysa man kuno ang imong giduol aron mutabang nila. Apan tingali, dili kadto may katapusan tungod kay gisundan pagkiniglain. Pinahalan sa appendicitis ang akong asawa na. Mauni ang yung kuwente. Palihong tabagi ko. Tabagi akong asawa. Asa man ta magkakita kung tao nga mutabang labo ente. Ay, delikado ang kahimtang siyang asawa, Dong Chris. Pamatay na ako ang nagtabagi mo. Dong Chris in town, usa may atong buhaton. Sa hilom nga paagi, sa tago nga paagi, ang tagabasura nagsaling sa tabang sa sakabata nga basurero ug ang labing masayon nga sulban anan ni Chris mao ang kinapusuran sa nakbayan. Halos wa na'y katapusan ang sangkuan kung kinsang mutabang. Halos wa na'y katapusan ang pagtabang pinagi sa dautang-dang panan. Bini! Oy! Ang bini! Ay! Ano na magkwenta? Total, wala bitaw ko'y ugma! Total, wala bitaw ko'y ugma! Wala bitaw ko'y ugma! Wala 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 ko'y ugma! Dong Chris, matlot pa sa imong ipangtabangan. Daghan kayong salamat. Ingna sila man yung inting. Why sa payan? Ay, gipadadaan ka dayog makaon ni Marsidong. Diao. Ay, day putog bud pilit. Gapilan sa busikwati ni Marse. Init pa nitong. Gitahiming ni Marse, aron ko no, dili ka na maglutog pamahaw. Nakagawas ng ospital ang anak ni ng Marcy, Noy? Ay, daw, nakagawas na gabi ipatong. Sa'yo man kung nagmataganiha, nagsagop og tubig sa puso. Padong naunta ko din hinimo. Ay, kitawag kong Marse sa iyang painitan. Gidali-dali nagputos kining makaon. Aron ko no, makapainit ka. Ay, Dong Chris, kusog biya ka ayong painitan ni Marcy ay. Halos na nang sikad, oy. Halos mga drivers, mga motikab. Sayo, good kayo mag-atang painitan ni Marcy. Dako kang tabang ang gihatag ni mong puhunan ni Marcy, Dok. Kay karon, ay, naara sila mabuhi, ana. Ingnaw niya sinang Marcy, Noy. Salamat sa painit. Ay, niya pagkut ay. Ang duha ka magsiayon. Si Gudin Auguste o sila si Iyay o Anong ay milambo sa taon ginagmay nilang kananan sa may eskina. Mabuntag sa'yo. Ato silang Marse, mamainit ang mga driver. Pero hindi ka utosab. Ito, maniutos kan anan sa duha ka magtiayon. Pero may baya nga magatang-atay nga magtiayon nga mulabay o kamuagis ilang kananan. Pero mabaho sa permi kay tuwa man ka magagian speka sa gianan. Kanar bang ilang kananan dong? Imusab ng tabang nga tunela. Nagsilaw naman ka sa imong uniforme dong. Mamasura ka? Oo. Ayaw kalimut ha. Ing nagyod silang Marcy.
nga salamat sa pamahaw. Dali. Mumahaw ta, manainting. Ay, gusto yung kumusaw ni mo kaundo. Diyan ang imong guwantis lang, Salamat, manainting. Buli nga kao. Taas og bukton nga t-shirt. Kisapawan og t-shirt nga mubo ang bukton. Gisi nga kalsones ug daan nga sapatos nga guma. Pero limpyo. Kani ato pag-usag kamay ka pang bata. Di gud nimo kalimtan ka lang puspos kun bunal. Kabilin ang puspos ni Inko Iking. Murag bag-o pag-yun. Kani ato nga makadunsingot ang batang basiriro nga Chris nga magbuhat in town sa init sa adlaw nga mga ikay basura. Magtuod sa kariton nga puno sa basura. Apan karon dako na siya. Sukad sa bata o sa pagkadako, basurero gyapon. Sukad sa bata o sa imong pagdako. Basurero kagihapon, Dong Chris. Apan, basurero nga matinabangon ug manggiluyon. Adto na ko, manainting. Amping, Dong Chris. Ay, basurero tuod. Apan, alang na mo. Limpyo. Kay may putli nga kaluoy nga to sa sama niyang makaluluoy. Sa laing bahin siyang pagkabasurero. Apan, ambungan kayo si Chris. Hello, pre. Sige, pre, sige. Vic! Unsa ba? Uto na! Okay, pre. Okay, panuloy ko dito. Ay, kinsa ka na ba? Ay, okay, para airport na, pre. Pre, okay. Uy! Okay, pre. Unsa ba na? Teriya! Ma'am Roda! Ay, ikaw na bahala una sa mga preparasyon din, ha? Muhato na mi sa airport! Okay, ma'am. Kinsa to? Ay, ang kumpar na itong doktor, si Paritone. Muari siya sa welcome celebration. Kinahanglan mo arigid si Paritoni. Tay pa. Kumpare. Nanganong na kumpare na to si Tony? Ay, nalimot na ko. Naunsa ka ba yung taon, oy? Nagluhod tagkasal. Usatas mga sponsors ni Paritone. Ay! Hasta na hinamdam na ako. O si Emeline Paganang maid of honor. Huwag ka naman, God. He? Usbon pa ganito rin mo, sagbaw ka! Abon! Ang sakinan, ha? Kaghapon pa na napalit. Muli, amo sakyan, ha? O sa ba, naandam na ba? Ay, kadugay pa. Kanina lang pahibaw mitugpa ng ilang gisakyan, pero huwag tudron. Huwag pa siyang... Hey! Ma! Ala. Lagi mo ka na ko. Wow! Misamot imong katahom, Emeline! Misamot ang imong katahom nga dito ka sa Amerika! Wow! I'm very, very, very proud niya. Adunan ako'y anak ka dito mo tapos sa pagkadoktora sa Amerika. Welcome home, anak. Salamat sa inyo, pa. Papapik, salamat po. Abon! Ay, nagparbalo ka mula diha! Niyang mga bagay sa akong anak, lihok dayon! Anak, dali. Tana sa sakyanan, anak. Tana, ma. Pa. Oh, ngano, anak? O, ambi imong bukton, Bi. Gimingaw ko ni mo, pa. Ambi imong hawak, ma. Kaksan ko na ilag sa mga ako. Gapa! Nagkitaya kong anak. Si Mama. Ay, tanawa mga tao, Vic. Si Emeline mo lang kita na ang maayo.
Kapoy ang eskwela dito sa States, anak. Lahi kay sila dito pa. Itandi din ni sa ato. Dako pa kayo gyapon ang behind sa Pilipinas pa. Pero enjoy kaayo ko. Anak, doon ako'y ipangutana nimo, ha? Yes, unsa na ma? Nahabilin na ba dito ang imong kasing-kasing, anak? Ha? Unsay nabilin nga niya man ang akong kasing-kasing diri sa akong dugan. Mama, oy! Abi na kung unsa na. Usa kaya akong bation sa kung makaumagad kong puti. Amerikano? Diyang dapita nga, nakabintaha kita mga Pilipino kung pamilya na nga itong itanding ito sa ilang pamilya pa, ma. Kaya kita mga Pilipino, way kausapan ang pagpangka o pagmahal o pagtatal sa atong pamilya. Bisag mga puna, iimbes maibanan pero masamutino ng atong pagminahalay sa pamilya. Para nako, naglabi dito ang pagminyo kung magpakasal aron magdiborsyo. Dili na mahiyo sa mga Pilipino. Kung may ambisyon, okay ra nga makabanag Amerikano tungod sa ambisyon. Dili ambisyon ang kaminyoon para nako. Para nako lifetime commitment ang kaminyoon ug dili ambisyon. Tungod kay lahi ang commitment ug lahi ang ambisyon. Ay, sa ato pa di ay Vic, why silbi ang imong ambisyon nga makaumagad kag Amerikano? Uy, nga naman anak, ha? Kung mo-commit man lang ko, nganong adto man sa mga tao nga estranyo sa akong yutang na tawhan? O ang akong kasing-kasing? Pilipino? Natural! O sakit ka Pilipino! Ay, nakabati ka ha, Vic? Sorry pa. Nga naman di ay. Pilipino di ay ang tagiya karon sa imong kasing-kasing? Gabi hasog ni Papa. Mutrabaho anak ko, oy. Sabihan ko na ang mga Pilipino. Hala, oy. Ka-traffic lang yun din sa ato, no? Kadako. Katahom sa bahay. Nainumdum pa ko. Anak siya magpaabot na ako matag Sabado aron ihatag niya ang daghan nilang basura. Sila kagyapon ang tag-iya din eh. Chong! Wagi ko sa gate palihog. Pasaylo ako, sir. Nag-alimanday ko sa gate. Sige lang. Salamat dong. Ako lang ipadaplin. Doktor? Tay pa. Kinsa ka? Doktor! Si Chris ko. Chris? Doktor. Kinsa man sakyanan nga nag-alis sa gate, ha, Vic? Kang pare ito ni. Iya ka nang sakyanan sa doktor. Nanaog lagi si Paritoni. Kinsa ba na iyang gikasulti o iyang giagbay-agbayan o gilamano pa niya? Pauno nga ang sakyanan. Kinsa ba na? Basurero? Basurero? Asa ka, oy! Milin! Salamat nga. Huwag ka na makalimutan ko, doktor. Dako kay kong utang buot nimo. Ay, kalimti na to, dong. Salamat, uy. Kaya nakahinomdom pa na ka na ako, Chris. Nalipay kay ko nga nagkakita pa din kita. Dako ka na, Chris. Doktor. Nagdako nga. Usa lang yapon ka basurero. Chris? Nagkaina ka ba na ako? Si Melin ko.
Milin. Milin! Tito Tony? Pre! Milin, balik sa sakinan. May, basurero ka? Why basura din he? Ug ikaw nag-alik ka sa gate. Ma, Balik sa sakinan. Pasaylo ako. Sige, doktor. Salamat. Pasensya ka na, pare Tony, ha? Nakasugat ka na og basurero. Gaganiya ka na? Ay, di pa dugay, pre. Kailan ako katong bata, Ha? Itong basurero, pare? Sa sunta, pre. Ay, anin na lang ako sa gawas i-park ang sakyanan, pre, ha? Bisamot katahom ang inyong anak. Ato ta magtiwas ang istorya sa sunod, pre. Okay, pre. si Chris. Si Chris good. Gilainan ko! Basta, gilainan ko, Vic! Layo na si Chris. Oy, kisa gisihan ni mong lantaw, Milin? Ang palibot. Nabaguan ko sa palibot, Mama Rodora. Sila day gihapon ang tag-iya. Apanda ko na kayong ilang bahay. Usa na ka mansyon. Diin kaagikan si Milin. Murag bag-o man siyang miabot. Diin makade siya. Nga dugay naman ako siyang waig kita. Adunahan na day kayo sila. Kumusta ka man ang Teriya? Ay, Teriya lang gihapon in town, day Milin. Hala, uy, bisam, yung kagwapa, inday. Nagkakita na mi. Milin? Nagkakita mi ng Teriya. Kinsa pa? Si Chris. Milin! Ma! Naana Maruda! Unya na ka magsuting maayo na. Gimingaw kay ko nimo ng Teriya. Ay, ako sabday, gimingaw, sab ko nimo. Ay, husto. Katong bata nga sigihan yung pangita ka di ato sa bata pa sa siya. Nakita di ay sila. Daghan ang mga tao sa ilang mansyon. Naglaray ang mga matahong ng mga sakyanan sa gawas sa ilang mansyon. Naara si Milin. Naasa sa balkonahe. Nagabi-abi siya sa mga bisita. Makita na ko siya gikan din sa gawas. Pasensya, nagyod kaayo paribig, ha? Mariruda. Doon na ako schedule karon nga operahanan. So, Dr. Milin. Salamat sa imong pagtambong, Tito. Welcome sa pag-atiban sa katawhan. Salamat, Tito Tony. Ihatod si Pare Tony sa gawas, Milin. Aron imos ang ikahimamat ang mga bisita nga tuwa sa ubos. To, kay daghan ka nangita ni mo, anak. Tana, Tito Tony. Pare. Adto na ko, ha? Okay. Amping, pare. Salamat. Okay. Tana, Tito. Dili ka na lang, ha, Milin? Balik na dito sa show. No, Tito. Ihatod tagyo ka sa gawas. Ikaw, good. Okay. Salamat, ha? Well, kaso, Tito. Amping. Thank you. Mapuo kining haid kong kutsilyo sa mga kilid, miss. Kung musagit ka. Sir, hubuay mo relo. Sing-sing og imong kwintas. Upita ka. Ihatag sa akong kauban. Kung magdugay-dugay ka, buslutan akong kilid ning gwapa. 1, 2, Ayaw siya pasakitin. Niya ang inyong gusto. Good. Kining imong Reyes. Ug imong kwintas gwapa. Kana imong sing-sing. Tangtangan ng tanan.
ug ihatag sa akong kauban. Ihatag na ako nimo kining tanan. Oo, niya. Dali ah. Oo. Naan na ninyo ang tanan. Thank you. Niya, ingat na ning tanan. Thank you. Magtawag kang pulis. Ayaw! Chris? Chris? Paliw! Ayaw mo pagtawag pulis! Chris? Sa ipasabol. Kailan yun ay mo si Chris, Billy? Apagkin sa magkatong mga tulisan. Kauban ni Chris? Dito. Okay. Manglakaw na ta. Layo na kita. Asa na ta? Ina ito ang sabot nga ato ta mag-imbudo sa imong gingon? Oo. Gimingaw sa gud itong napita gud. Ako sab. Gimingaw sab ko dito. Tara. Dali. Sa'yo nang naabli. Ang tangka. Maorgi hapon. Nasa ibabaw sa pultahan. Tara, musud ta. Sanig balik ang pultahan. Ngit man. Tesa, suway ko nung pasiga. Masin musiga pa bang mga suga din eh. Tepa. Di ako ng switch. Suway na ito pasiga. Musiga magyapon. Tanawar gud suotan ning bayo. Inatiman gyapon. Unsa? Pero mura pinagpuyo pero limpyo. Magkupak ng baya. Kinsa mo kinagatiman ani? Wala ka nabot eh. Bikonubi. Kaya tiso na ito nakuha. Dera. Wow! Musim na na. Mga mahalon. Tungod kay mahalon sa tungotong tulis. Unya. Kanusaan na ito ng i-dispatcher. Karon dayon. Ato ning i-dispatcher. Mabalik lang yata din eh. Tara. B. Kinsa ka? Kinsa mga animal? Okay. Tepa. Koy, nahinumdum ka sa bunal, Koy. Kumusta, Samboy? Kumusta, Kukoy? Chris! Hain ang iyong tinulis. Samboy! Unsa ba tinulis na mo? Unsa man? Tulisan mi? Ayaw! Ihatag na sa buyo! Ihatag na sa buyo! Ihatag! Ulit ka lang itong uron! Maigaw na yung pusbos! Ihatag lang niya! Dara, Chris, dara! Kini mong gipangita! Dara! Nasuko ka, Samboy? Wah ko masuko! Wah! Daog ko ni mo? Samboy? Dili daw ka daog na ko, Krisoy. Ako may daog ni mo. Samta tao ka, Krisoy. Ano kay ko ni mo, Krisoy? Ibutang ang mga lahas sa lamisa, Samboy. Butangod. Anim ka sa lamisa. Yeah, tara. Hala, kahangga ka na. Imo ko na lang tanan. Hain ang pitaka. Uso may pitaka, oy. Pitaka ko no. Kuy, kay dunay di pitaka. Kuy, oy. Charles. Mo. Lamay ano mo, oy. Kuy. Gusto nyo ka mulit kayo ng imong Samson? Ha? Kasi may gusto mong mulik kaya ang utaw, no eh. Dalang pitaka ko. Buang, nalimot na ikos pitaka nga niaran din ako. Ha?
Ay! Oo ko. Gus, kumusta na nito ka, Gus? Mingaw na kay minimo, Gus, eh. Mingaw na kay minimo. Mortal sin pa. Oh. Sus! Matay lagi! Matay po lagi! Sus! Ihangad lang na ito sulamit at tanan sambay. Sakala! Sikma ka galubla ko ramuang ako. Ganiha, nagig ko kamatikod ni mo. Sige ka lagi no. Dapon saman ka, uy. Wala masakag na siyak. Ngano ka, ha? Kalita sabi siyang may pagkita ganihan ng terya. Kinsa? Nahinumdum ko. Natong bata pa ko. Nakakita ko sa iyong gipuhat. Wa ko'y nasabtan sa imong gisulti, oy, Emeline. Ni atong langlap ni siya ugba. Odsa? Wa nang. Galing tito ng terya. You're welcome. You're welcome. Bata, Dok? Ay, minor operation ra kadto, guard. Kining. Dok. Unsa bay ato, ha? Ay, na may tulog ka lalaki. Ikaw may gipangita, Dok. Ay, to as guard house din sa hospital, ay. Kana sila, Dok. Nakaila ka nila, Dok? Ay, dito ka lang sa guard house, guard. Lakaw dito. Dok. Doktor? Chris? Niyang inyong mga alas o ang imong pitaka nga gilabtan nilang duha. Chris? Mga mong pasaylo sa inyong gibuhat sa doktor? Pasaylo ako, doktor. Silo ako, doktor. Gusto ko makiksulti ni mo. Bisag kadiyot lang kaayo, Chris. Hello? Hello, Tito Tony? Tito, nasabot na ako ganina. Murag, dugay namang nagkailas si Chris. Pagdalik ka rin sa ospital. Ha? Nga naman, Tito? Giuli ang gitulis na ito baga-alahas o ang akong pitaka. Ha? Yes! All Visayas! All Visayas! Agabihan ko. Wamang kamamahin na mo, Vic. Kadakuan ng Pilipinas? Lihok mo kinyo! Di ba, Colonel? Di ba, Mayor? Excuse me. Na. Kwan, nakita na kong gikuyo di Emeline si Terya. Paingon sila sa ubos. Akong susiyon, ha? Excuse na inyo mga pare. Ni Ama si Vic. Hey! Emeline! Hey! Emeline! Nagkalarga na. Tuwa na sila. Asa ka sila paingon? Huwag mananghin. Asa sila paingon? Ay, naa si Dr. Tony. Tito Tony? Evelyn! Tinaod nga giuli, Tito? Tinoon, Evelyn. Aniya, tanawa. Ni atuod. Kisa mi uli, Tito? Katong duha katulisan? Dili, Evelyn. Gidaan niya ang duha nga nanulis na itong duha. Gisugo niya nga mga yung pasaylo sa ilang pagtulis na itong duha. Pero, kinsa kinitawhan na, Tito? Si Chris. Hala! Si Chris? Humaniyag uli. Ako siya gipagutana
Gipunggan ako siya. O giunsa niya katugduha ka mga tao apan wa siya motubag. Bibiya siya uban ni atong duha ka lalaki. Wa gyud siya magpapugong. Milakaw gaway tingog-tingog. Kani adto, nagduha-duha ko. Kung tinuod ba nga akong pagduda, bisan saksi ko. Kaya nakakita ko sa gamay pasab siyang bata. O sa may imong nasaksihan? Nangilabot si Chris og butang nga dili iya dito. Emeline? Nanglabni si Chris og bag. Nanglabni si Chris og kwintas. Natibuok lang akong pagtuo. Dautan ang kinabuhi ni Chris. Anyway, gusto sa punta ako siyang pasalamatan kung mihuwat pa siya nako. Anyway, iya ang matag kinabuhi sa tao. Pero ang mas swerte kay dili maayong kinabuhi. Mao ang kinabuhi ni Chris. Og si Chris mismo ang... Pero naglibog ko. Diha siya sa dihang gitulis kita, Emeline. Tungod kay kauban siya sa mga tulisan. Maong diha siya. Tungod kay wasi magtuo nga kita ba ang mabiktima. Tungod kay wasi magtuo nga kita maitulison sa iyang mga kauban. O wa siya magdahom nga kita ba ang mabiktima. Mabiktima sa iyang mga sakop ng mga tulisan. Wa ka mo tiyog dito, Tony. Doon ako'y isulti nimo, Emeline. Dihang giputlan ako sa tiil ang tiguang nga mo'y nagsagop ni Chris. Bata pa si Chris niya itong panahona. Wa maproblema si Chris sa ibayad sa baog operasyon. Tungod kay may kauban siyang tao nga maglisod yung ko og tuo nga adunahan katong maong tao. Usa siya kapilantropo ko no. Hinoon, natabagan na nako og sa ospital ang baong tiguang og wa makabayad katong nagpailang pilantropo. Apan ang nahitabo ingon ni ini. Ang bata nga si Chris mao'y nagbuot nga ipabilin ang dakong kantidad sa ospital aron nga magamit ni adtong mga naglisod sa pagbayad sa ilang mga pasyente ug bisan gani kantong naglisod sa pagpalit og tambal nga ikadapat sa mga pasyente. Busa na puslan ang dakong kantidad nga natabang sa baong kwarta. Apan, nagdudag ko kung diin gikan katong dakong kantidad sa kwarta. Apan dili lang kay kadtura. Nasundan kini sa dihang didto ko mismo sa barong-barong sa gamayng payag nila ni Chris. Og dito na ko makita ang makaluluoy nilang kahimtang. Og ang maog hapong tiguang nga nagsagop niya gitakbuyan og sakit nga makamatay. Kanser sa baga. Og nasusi ko nga may tagal na ang kinabuhi sa nagsagop ni Chris. Ug sukad niya itong pagkamatay sa nagsagop niya, wa na kami magkakita si Chris. Bituo ko sa imong gisulti, Emeline. Nakita ni mo si Chris nga naghilabot og butang sa laing tao. Naglabni sa kadalanan ug ako usab
Mao ang akong pagtuo nga nabuhat ka to ni Chris tungod sa tiguang nga nagsagop niya. Nabalaka na karon sila si Mama Roda og si Papa nga ngawa na ko nila makita dito. At namin Tito. Sige, Emeline. Salamat, Tito. Wa man siya makapaabot di mo. Magkasulti na sa unta mong duha kay kaila man di ay mo. Mao tingali wa makapaabot na ako kay madutan sa tingali siya kauwaw. At namin Tito. Amping. Ato na mi, Doktor. Sige, Terya. Wa, cuti ay kamalimot ni atong bata pasab si Chris. Nga nang labni og mga butang sa laing tao, Emily. Emily! Sorry, day, Emily. Diin mo gikan! Uy, soko kay now si mama ni mo, Emily. Diin mo gikan! Ha, Terya? Mama? Lahos na to sa nagbiling mga bisita, Emeline. Kanina raw ta sa manlakaw pero gihuwak kag yun. Okay. Diin mo gikan. Kuan, ma'am. May nahitabo man di ay ganiha, Ma'am Roda. Hitabo? Unsa di hitabo? Gitulis di ay sila si Emeline o Dr. Tony ganiha. Unsa? Gitulis si Emeline o si Dr. Tony? O diin mag-ipirnoha sila gitulis? Diha ra ko no sa gawas sa gate, ma'am. Paghatod ko no ni Emeline sa doktor. May duha di ay katulisan nga naniit kay naglumbay manggod ang mga mahalong sakyanan sa gawas. Tiempo nga ang gawas sila si Emeline og ang doktor. Gitulis sa duha katulisan ang mga alahas nga gisolob ni Emeline. Lakip na ang pipila ka mga alahas og ang pitaka ni Dr. Tony. Ay, wa nagigipiling dapit kini mga salpahis. Mahal ka tumang alahas ni Emeline. Apa nauli man, ma'am? Unsa? Nauli, uy. Giuli sa duha katulisan? Tungod sa usa ka tawo. Mao ko na'y nagsugo sa duha katulisan nga ipauli ang ilang natulis ngadto nila ni Emeline og ni Dr. Tony. O kinsa man ang tawhana? Ay, Ma'am Roda, nahinumdum ka ba ni atong bata nga basurero nga halos pariyara og edad ni Emeline? Oo. Nahinumdum ko. Siya mo ay nagsugo nga ipauli ang natulis. Dako na sab kun mao na. Ay, dako sab siya. Mao ba? Ay, nahuman na gyud. Untop yun alas 12, nahuman ang parte. Dahil Emeline, laom ka man og yunahon na, oy. Samtang imong mga mata tuas sa layo. Pahuway na dito nang daghan kag trabaho ganina. Ikaw hinuoy pahuway na. Kiwa kay pahuway gikan pa sa Amerika. Mag-adjust pa ko sa oras. Naana rin ako mga mata nga ang tingkatog dinhi sa Pilipinas. Apan dito sa Amerika adlawan. Kung adlaw dinhi sa ato sa Amerika gabi Murag si Chris ang imong gihuna-huna. Nakatag-an ko. Pero sa akong nakita sa iyang barog nang sa ako pang pag-abot ganihang adlawan pagikan sa airport. Gikan pa kani atog hangtod karon. Usa diha gyapon sa kabasuriro. Murag gihapon ang kariton niya ang iyang gamiton sa gamay pa siya. Nahinumdum ka ba sa iyang kariton ng Terya? Mao'y kargahan sa makaykay ug makuha nga basura niya dinhis ato kani adto. Mao di ay gihapon, inday. Gisiyon gihapon og t-shirt, gisiyon karsones, tinahian nga sapatos. Pero limpyo ba ya? Ug ang dili gyud ako makalimtan lang mao ang iyang mga mata.
Hait gyapon sa tinanawan. Pero kung tulisan pa siya, dili unta siya mamasura. Dili na unta gisiun ang iyang gipanulob. Pero nganong basurero pa mangyapon siya. Natural, magpadisguise gihapon pagkabasurero. Aron dili mailhan nga usa siya katulisan. Dili ba nang terya? Basi. Ayaw pa masinang. Tingali. Ayaw pa ningali. Ambot, uy. O ako'y nahibawan, anak, uy. Unsay imong tanaw ni Chris? Nadako na sa parihas nibo. Basurero gihapon. Ang iyang barog ang buot na akong ipasabot. Dako na god. Parehas sa sab nako, dako na sab. Ang iyang dagway mo'y akong ipasabot. Tao. Talong ba? Ang mayon kong baboy ug dagway. Tao ug dagway nang. Bati ug dagway si Chris? Guwapo. Wa ko makabati, oy. Uy. Guwapo. Kalain. Ilugo nila kining na-snatch akong bag. Ibalik sa tagya ka na bag. Kinsa man siya, Sam? Kon. Ibalik ka ng bag sa tagya. Dili na ko ni balik. Kinsa ka man? Wa ko mahadlok ni mo, ha? Patay ka na ko may smayas. Ayaw! Buhay ka. Di na ko mo sa mortal sin pa. Buhay ko, ma'am. Chris! Ayaw na lang di ganuta si Tansing. Babae mang guna. Babae! Ayaw lagi na babae siya. Ngalan mo mo siya babae. Kasi tinuod siya babae. Utro ka, Sam! Iapil man ko ni mo bisa mo ilapot. Katuo kang di na ako ilayon, ha? Ihawag ka, Makamao kang muling hayab! Patay! Sir! Ayaw! Tagoy! Tagusan! Sir! Naitaw diha? Sir! Animal! Namoy gigokon? Ha? Kita ka? Ayaw! Nakakita, sir! Patay na ko! Ayman! Ha? Hoy! Kipamuntahan na ka! Ayman! Tuwa pa yun dito, sir. Gusto kayo midagan? Tuwa dito pa yun. Sige. Tuwa dito pa yun. Bukong na! Damalas bay! Matsalam, ha? Abi na kong mapukot na ko na! Tansing! Uy! Doon saan ka, Tansing? Aba mo na! Matansing mo nun! Maigo mo sa kuko mo! Agay! Nabaligin akong bukton! Agay! Nahinay ka ni mo, Chris. Wa din mo maklaro yung dugan. Sabay! Klaro kayang dugan, no? Tanawa. Pati yung taga-sambayan! Dugan ka ganun! Kinahanglan. Iuli ni mo ng bag. Unsa? Iuli ni mo, dili. Iuli, oy. Iuli. Pero asa man na ako iuli nga wamang ko kailaw baybaw ko kesa to ako na biktima. Ni amal kita hunong at bangs presentos pulis.
Bidag ka sa bot ba ko, ani? Bahala na, uy! Asa ka? Ayaw paglikaw. O sa may mong gusto? Isulti na ko sa mga polis nga nahilabot ka? Iuli magalang ko sa tagiya! Wa ka man ka makailas tagiya. Anha des mga polis, iuli ka ng bag kay mong hilabtan. Agoy, paitay na, uy! Unyang saan na ako pag-ingon? Ingnon ako! Chip, snatcher ko, baltakiro ko. Ako'y nagbaltak ining bag. Iuli na ako rin ninyo. Ha? Ingnon ako ala pagsulti? Diyan ako. Raya laglakaw. Wa na magtanaw mga polis nimo. Kitabangan ko pangutanan sa mga polis. Gisunod na ako yung gingon. Nga kinitaan ako ang maong bag. Walas lang mangutanan ako. Pero may bao ka. Mangunong nagurot. Bye. Hain masya. Nawa magkalit. Hain ba't paingon? Ano sabi to? Nagkuyog ba miwa? Milingi lang ko kadiyot sa kong layo niya. Nawa din siya sa kong tupad. Sorry. Nalangay ko. Nalangay ko gamay. Di na bitaw ka. Imong pakos. Kaya na saber sa kulayo. Opo Agoy. Karapiha ka, boss. O kasi mga buktunog dukhan, uy. Mapuang ko ini. Mapuang ko. Randy. Naghangul-hangul ka man, uy. Bungkay ko. Pila na mong katuig dito sa buntay nga. Wa ko katilak babay. Ako sa paladay ka dito, ha? O sa ba imong mangawal? Imong kamot? O sa ba di, Randy? Ang likod sa mga kauban. Kaluoy na itaw ni mo sa... Pagtagbaw ng ani. Hala. Nagpunta sa kama. Ikaw Dok, naghihapon. Mo pa? Katong giistorya na mo nagkaukoy ni mo. Mo na siyang baya. Si Chris Boy nagatiman din Mo niya. Buhi pagyapong baya. Ug mao ning baya nga among giingon nimo nagkukoy. Hain man na siya magpuyo. Nasa unahan ka na adto. Barong-barong lang nangagubaon. Pero karon, barong-barong lang gyapon. Pero tarong lang tanawon. Og nahibuong ka nga kalit siyang nawa. Ingon anak siya. Kalit lang kawa. Bisan sa gamay kaming bata. Mabuntag. Mamasura si Chris. Pero mahapon na, mag-drive na siya sikad. Taliar sa ninyo nga bag-oy. Mga nguot o baltakero. Nag-drive na lagsikad. Lisod supakon si Chris. Panahulay agdun. Kung kaabante bagyapon may aning klasiyas pangwarta. Nga, tinarong na hinuon. Mauna. Bagpuwag na ito Sige, ayo mo din Arin ako. Ayo, Tansing! Ay, nikumon ako sa buhay! Tansing ka karon. Kuanay, tansyong di ay. Pinahalin niyo mong basura ka ng buntang, Chris? Ay, igo-igo ran eh, Tomas. Ang imo ha, pila may halin sa imong basura? Nakapalit ng 2 kilo NFA. Nakapalit og utanon ug buwan.
Mailandi. Ihaton mis atong basura ha, Dong Chris ha? Oh, ni Tomas. Oh, ay, ha? Ay, Ginoo ko, pamangkata! Pamangkata! Noy! Noy! Naansay mo ka sa dino? Nagkadugo ang tiguwag iyang apo. Gusto kay kami U-turn. Huwag ka magtanaw. Chris? Chris? Bangga ako. Ano may pasahero? Chris? Tabi. Asa ka man? Taxi! Taxi! At least ikaw ka sa auto. Daron ako sa ospital. Daron bitaw dahil sa ospital. Daron ang imong pasahero. Nagkadugo siyang maayo. At least ikaw tayo sa akong auto. Kumusta diya sa luyo? Kumusta ang tiguang ang bata? God damn it! Nga nang dili ka mamutingog! Kumusta lagi sila diha? Nakita na nimo nga nagkadugog maayo ang pasahero. Wala ko may bawas silang kahimtang. Huwag yan po sila maglihok. My God! Huwag yan po magtingog. Oh my God! Ato na ka, Franny. Okay. Tagbaw ka? Naulian ka na? Natambalan na ang gibati ni mong kahambon? Pagkakaroon, natagbaw ko. Pero, magpangita gihapon ko ni niya. All the time, Franny. Kaya rin kay destino na ako. Ikaw ang personal kong bodyguard o personal kong driver. Ipatrabaho ko ang imong lisensya. Uy, nalipay ka pa. Nga permita magkauban. Way kabutangan sa akong kalipay, Roda. Pangita ka mo gawa ni mong kapuyan. O kinalang safety, kanihibaw ka nag-unsay atong pangwarta. Ako'y bahala. Ato na ko kagabiin na. Lipay ka na ako, Franny. Ganahan ka na ako, Fran. Ganahan kayo. Ato na ko Franny ay. Clear? Clear. Clear? Clear. Doktor. Oh my God! My God! Chris, puringkod ko tupad ni mo. Chris? Doktor Kariay? Luwas na si Manoy Tomas. Ang bata? Kusag ang pagkaparok sa iyang uo sa buthaw. I'm sorry, Chris. Patay na ang bata. Wala na ako matabang pa ang bata. Namatay yun ang pasahero ni mong bata. Di lang kay pasahero na ako. Silingan ako sa basura. Suod ako sila sa basura. Igsuon ako sila sa basura. Pasaylo ako. Oo, ako maisadaan sa maong aksidente. Andam kong manubag o unsay akong tulubagon. Ako'y mahibaw sa tanang nga bayranan, Chris, din sa ospital. Mamalihog ko nimo. Gusto na kong makigsorti sa ginikanan sa bata. Wa na ginikanan ng bata.
Si Manoy Tomas na lang ang nag-atiman sa bata. Ginoo ko. Doon nagyo Ginoo. Chris. Kay magbasurero man lang gyapon untaan tong bata tungod sa kapobrehon. Gikuha lang siya sa Ginoo. Aron dili niya matilawan ang makaluluoy nga kinabuhi sa pagkabasurero. May barog ka. Asa ka? Chris, atong tambalan ang samad sa imong agtang. Chris? Doc? Nurse? Nakamat mo na tikuwang. Nurse. Sige. Okay. Salamat sa imong papahibaw na ko, ha? Okay. Sige na. Pagkita itong sulban kinamang problema. Bye. Unsa naman sa'y problema, ha, Vic? Nagduda na ko rin timbiyong na. Timbiyong na sab. Nga naman sab na timbiyong? Bihangyo na sab. Gidagana na sab kuno siya siyang tao. Dako kuno bayranan. Apaluwa kuno bayan niya. Duha na kuno kaadlaw nga wa pagpakita niya. Nanganad naman na timbiyong, oy. Kung dili makabayad nga rin nato ang iyang ikatarungan nga gidaganan siya. Ha! Sobra na sa kabuutan na ng timyong. Magugdas man ka. Ipapitlok na. Good evening, Ma. Pa. Ma. Pa. Oy, ngundi ay ni anang usa ka doktor, no? Dili matagan ang oras kung unsang orasa mo pauli. Pero pwede mangutana kung unsay nalangayan sa imong pagpauli, ha, Milin? Nakadisgrasya ko. Ha? Disgrasya good? Nakabangga ko og laing sakyanan nga wala ko tuyo, Luwas ako sa kapasahero nga tiguwang ug ang bata namatay gyud. Wala ko matabang ang bata. Excuse me, Mapa. Mao ba? Ay, bisag unsa ka maing laki sa doktor. Dili gyapon sa perfecto nga tanan nilang luwason, malawas. Balik kang timyong, be. Victor, kinala mo hatag ka nagsample, ha? Kilaliman ka lang, Uroy, no? Kung unsa ka delikado kina atong kahimtang ron. Kitinood na ba ang kampanya kontra ning atong negosyo? Ayaw ka, hadlok. Kung ipapatay ni mo si Timyong, ipapatay na dayon. Ayaw langay-langay. Kuya pa na siyang baybaw anak yun. Ha? Mo surrender o niya na. Undag mo surrender na, ha? Mo kanta o niya nagyabag niya ikanta tani niya. Mapudlong ta. Unsa kay maani-ani ni Belin? Nga usa ka doktora. So? Kinsay mo patay ni Timyong? I-suggest na ko. Si Franny. Ha? Oo. Minsamot ka katiguang kung imo nang kunuton imong agtang, Vic. Ngano? Wa kay pagsalig ni Franny? Langit ay bundok na malabay ang puno. Ang langit ay dagat na mga higala, paminawang sumpay ni atong sugilanon nga naguluhan. Cruz o Diablo. Writer Fermin Colliantes Gomez. Direktor Andrew Banate. Music Don Gonzales. Sound Jun Villamor. Technician Achilles Hisem. Gidalit alang sa inyong kalingawan sa Super Radio Production Center, Cebu.